Gip. Gip. Magi. Pagpalon mga kunig sa nila sa rumah ani animal. Kung saan na po ka, ano sige na po katawa. Ani? Oh, gunting ni, guntingon ko na imong dunggan. Dili-dili ka maayo. Dad-on ti ka dito sa Santos nga way kaluoy. Sige kang katawa dili bisag karausa. Wa pa kanayo. One hour later. Bagay magpabunyag din sa natuwa yung tubig. Nindot kayo nagbunyag din. Timing kayo okay kwarta. So, nindot kwarta ka ron. Nahi mwari ron. Bunyagan ako. Akong lumsan dili kay purag iglesia man. Anong tinuan. Pwede kayo. Kwarta ka ron. Sana yung magpadong dili ron. A few moments later. Pabunyagan? Lagi, brad, ako ni pabunyagan. Ida ko na kayo, wa pa mabunyagi mo ni nagsige kabuang. Sa kabuang na. Ha? Bunyagan ako. Ay kayo, Isa. Maayo ka ni siya, ibunyag niya, maayo na. Oh, maayo. Ayo kayo. Tanang mga demonyo nga nisanib niya, mawagtan. Luwas. Igtugsaw ng tubig. Mo na ni siya, kuha niya ng maluwas ang mga espiritu nga rutan, mahawa. Eh di man siya, di maka, ikaw ano, dugay ka diri, bawas mga ka, tama ka ng espiritu. Maayo gini ini. Maayo lagi na. Ato. Ari. Basta ha? Oh. Maayo ni. Maayo lagi ni. Dito. Ay bugs tubig. Dito na ako, pero maayo ka. Tu. Palay mo. Ang dili kay maayo ka. Wala nganong kagipaton. Dali ba? Brad, tabang brad, kaya harap mabunyag gani, muluglut pa. Kapag yung bulot tari. Oh, nagulabot ano kay mo nagson. Igor ang magbunyag, mahawa sa mga espiritu nga wadawtan para maulian ni magson. Ikaw na ibala pa redre kon kay mayo na. Sige. Ayo, gan kayo. Asar mo karon. Kailangan kong gawin Binagar mo gyapon. upang malaman mo. Ayay, kini pabor ni nako, buang ka. Kinahanglan orasyon para maayo ka mawalta ng mga espiritu sa mga bata diya, sa mga kandeng diya. Ngan sanid nimo. Ini nga orasyon. Pangamoral, sablay kural, unang makalayat, unang makakayat. Ano? Saan to ayo na to? Okay na to. Dati na noon. Okay na to. Wala na yung mga espiritu nga mga butang espiritu. Itiapa, pero tabunan man ang buhok sa naong. Aong naong, tabunan sa buhok. Okay na to. Unay limat. Tanawa, di na makita naong, tabunan sa buhok. Kung saan ka na, ayon ka na. Ay, okay, maayo, sobra. Masubra niyang gabuang. Wala ni Korol. Ayun na, kulit ka. Kulit ka. A few moments later. Marami ko po yan. Pagbatasan. Kuya, gukod eh. Marami ko po yan. Abi, mayo sa kong orasyon. Yung santo ni mo nga. Ganina. Kuya, pumanto karon di naman ang mga pedako. 1.5 ka tao nga akong giikon diri. Akong gibunyagan. Ayaw tanan. Way na kuwan. Ayaw tanan. Kung ano man to, grabe ka hiya. Usao mo lang naroon. Nga na, di naman pedako. Kuha naman ito silaw. Ha? Kuha ito silaw. Awan na.
Samo to kabuang. Ikaw, bugukod ka na. Diyan kung buko, grabing kapuyan ako. Hala na. Samo to kabuang. Hindi maginigil kay ikaw may magilumsan ko. Magilumsan. Ayaw ka na, mga makitang na akong pagtungawa na makitang na akong tabunan sa buhok. Klaro. Hindi ka maayo na. Saan na ron? Blame na kayo sa ako ako. Grabe itong kinakot ka na itong orasyon ako. Ikatulong orasyon to. Sama ron. Sama magtakot na. Anak ni siya. Kay kung atong bukuron makitaan ta mo, dagan man ato ta agi sa laom. Ako'y biras tain. Pwede kayo. Kay gunit sa kurol kundi itlog, gunitan mo itlog, hindi na kabuhi. Okay. A few moments later. Luwa man. Luwa sa kato. Atong pabuton diri gaplin. Ang pabuton. Grabe. Ayun siguro to eh. Ayo nang nawa man ko. Patay na lumos to. Itong buwang na to. Ayun siguro to. Nisaom to atong huwaton nga kanus asya mo guwa. Ika kuan siya gud akong di orasyonan gud. Ika mil seguinte uno. Ya di na ron. Mo lagi nya indagay man to atong huwaton kanus amo guwa. Ako nadato ko sa nani nga kuning nga buhi. Pagka na karon kay tamo sa kadaghan Dato. na bunyagan. Dato bitaw ron nga nasiaw mo to kabuang noon. Ayun na siguro to. Ayo nga di naman padako. Ari. Atong pabuton mga usa ka oras. Up, dili usa ka oras. Wato na to kanus 1 hour later. na. Ayun na siguro to. Matay. Usana ni ron. Usana ka oras kapin. Nilabay wa pag ginuguwa. Buhi pa ka to. Wa madalas ang orasyon. Oras na kapin, wa mo guwa. Basig wa na to. Naunsa na ka to. Wa ka to tukba sa ukoy. Grabe daghan di ka sanay ko to. Wa ka to biraha sa ukoy diha. Wa man. A few moments later. Akong kauban, akong bukaon. Kay nabuntagan man eh. Buntagan yun. Bay. Mata may kay. Unsa man? Mata kay. Nabuntagan ta. Ginuwat sa. Kuan, wa man gid. Kamo to si Lawrence. Wa gid. Mati na katuog to. Naugmaan tag pinaabot buhi pa ka to. Taas ako utong gud. Otoran nilutaw. Matay buhi pa ka na nga. Naugmaan man na. O dan naglutaw. Naglihok pa man na buhi pa na. Kuan nga nang karon kapay-kapay. Yo, buhi pa gyud. Buhi pa gina. Tay taas ako utong tahana. Mo ni. Usa ka gabi. Mo ni ganang saktong tambal. Usa ka gabi ino to. Sakto. Lima ni ron ayo ba kani? Saktong bunyag ba? Usa ka gabi ba? Okay na siya. A few moments later. Regional Sagayno Remix. Yo, what's up mga kamix? Napunta diri sa atong YouTube channel. Mag-shoutout na sa ta atong libasahon gini atong mga tanan shoutout diri kaning magpa-shoutout. Inogi Hunter, Nogi hunter sit out sa ni Mikay D Explorer. Shoutout ba ta ni Fidel? Jacques. shout out. Bila MDP, shoutout. Shoutout ba ta ni Atina Astoria TV, shoutout. Shoutout ta ni Donski Vlog ug ni Bianong TV. Shoutout. Mercy Arimpuho. Shoutout sa iyo partner. Ana man na. Shoutout ni Jason TV. Shoutout. Shoutout ba ta ni This is Steve. Siblings Family. Shoutout. Ni Pilipinas Sunflower. Shoutout. Shoutout ba ta ni Avination Official. Shoutout.
Romana Zafar, daily routine. Shout out. Shout out po ni Alner, Team Vlogs. Shout out. Team Vlogs. Ni Lel Sales, pa-shout out. Anak man na, kaon sa nagutaon ta. Oh, okay kayo. Ni Azilana, Yognera, shout out. Rubilin Pagador, shout out. Shout out. Si Mary Grace Mindre, shout out sa iyo buddy. Anak man na, kaon sa nagutaon ta. Team Vlogs. Shout out bye. Shout out ni John Lee, Gipiga, shout out. Ni Dios Dado TV, shout out. Michelle Channel, shout out. Oh, shout out po ni Giovanix. Cooking 123, shout out. The TG Fishing Team, shout out. Wilmix TV, shout out. Junap TV, shout out. Shout out po ni Rina Patricio, shout out. Falcons Mix TV, My Loves Really TV, Shout out to you. Lady Elto OFW and Saudi Arabia, shout out. Latsada Sagma Sangmare, shout out. Rowena Apa, shout out. Salamat sa mga Ehard Pads TV, shout out. Jacqueline Romero, shout out. MBTV, shout out. DC Cooking Secrets Yuki, shout out. DC Moto Vlog, Shout out nyo tayo. shout out. Shout out na na. Shout out. Okay kayo. Bella Made It's Easy, shout out. Nenis Vlog, shout out. RD TV, Village File TV, shout out. Carmen Petrini, shout out. Osako Rika Japan TV, ni Janrel Vlogs, shout out sa atong pinaka-amigo ni Janrel ha. Ug shout out po ta ni Maria Cristi Milan, ako may soul, shout out. Shout out po ta ni Philip Angelo, shout out. Og shout out po ta ni Janab, sa ni Chandhari, Italy, shout out. Shout out po ta ni Akanta Kaliptos, Kalipos, Kaliptos tambang Abel Fox Vlog, shout out. K3 Tabs, shout out. Chichi Plasio Vlog, shout out. Oh, mauro ta itong ipag shout out na na. Okay kayo. Salamat sa Okay inyo. kayo. mga pag- Oh, napunta ni I miss you Drio. Ay partner, musta? Miss you. Okay ra kay partner. Okay ra kay partner, daram din ang keyboard eh. Shoutout ko ni Boss Doming no. Shoutout ko sa tanang taga Bito. Ug shoutout ko sa akong pinakagwapa nga mama. Charo. Matayong taon na kanini ay mga shoutout maabot Shoutout mga gusto sana. Shoutout po ko sa akong mga subscriber ug viewers. Salamat sa mga sa tanang vlogger niya. Shout out. Daghang kayong salamat sa nanadili sa among channel na Salamat. subscribe. Salamat sa inyong mga tanan. sa mga supporter. Mga supporter niya, salamat. Salamat sa mga suporta niya. Palihog subscribe. Wa pa na ta subscribe. Comment, Subscribe share. mo. Subscribe na mo dito kina pa may daghang mo na video. kana. Posible Quesada. Ako si Alunis. Antang Montero. Ako si Milan Angelo. Ug usa ka boy master. Ako sa nagutaon-taon. Si Regine Sirintas ikot. Nasa Loyo. Guys, Shout out. Shout out day. Shout out sa iyang asawa. Ako rin si Lawrence Day Remedyo. Shout. Boto di ka na remedyo. Shout out. Ya, mga guys. So, mga na to guys. So, abot lang mo sa among next video. Active kayo mo ba? Yeah, bye-bye.